Hello guys! Majong adlaw yung tanan. Welcome back sa mga channel. Ay ang Mariano Family. So karon day guys, mga ni og Jollibee. Dara miss by mga kay bawal ang mga bata masud sa mall mo nang nag-order sa tinura og Jollibee. Ara miss by mga So guys, mga unta. Yan, nalabi. Nabida. Dari bibida. Sira. Oh, man. Namas. Umangin. Haman. So guys, paniguran na lang dumagkuha o kasatagsa kay huwag ka niyo makaurot. Amoy na lang. Besod, basti yan din. So, no? Buwaan pa niya. Pero, saka bakit? Mort di mga saka. Bakit yan? Ay, God, isa boy. Dala, bebe. Bisa ka nga Rowell na matay. Niingon man si Kuya Ngit namatay na si Kuya Rowell Ngit. Ay, si Banag Kiminay. Ambot, tawag na. Mura. Ruwin mo Dala, tubig. Manila. Kakubati na. Ayra. Duha ka video. Tagsan mo sa bana. Ako juwa jud. Uy, majonte. Duha ko. Huli kam. Duha ka buok day. Adyo ka go, dahil kaya kay dugangan pagkaday. Ano ka lang Jollibee nga kuwan man. Dapat imo sa bana? Kana. Imo? Tagsan sa bana yan. Sinaklak. Ay si Jidin. Jidin? Ayra. Ay radong? Lab, magtawag na ginawang Shopee lang. Kuante. Ay, Alexi, sila tayo isa. Kung sinino? Dali na mo. Dali na. Nagkatawa mo sa kabata. Dali na mo. Tawag ka rin mo. Pagbibuangan. Parang kabuhi. Karo mo? Ano ka muna na? Tawag ka muna da. Ha? Iko. Apa kuros? Napay. Ayaw ko. Happy Pista. Apa na Loy? Pagbuhat guys. Purot na magbuhat eh. Ano pa tayo mga unang salin? Loy? Hindi na po sa paludugan. Puro sa bata. Pagbuhat na dari. Ganun mo na. Mura po siguro di kabuhin na sa Sa maning listaho eh, mga pasoy, puro man mga manok. Yummy. Isa man imo na, hindi ka maglingkod lak, magbarag ka lak. Loy po, palagpar po lang. Uy, bata ko na ba? Likod lak ko. Hoy, tere, pang hub-hub na diya. Hub-hub. Hub-hub, good. Hub-hub, papa ba? Oo. Hindi ko alam. Kadang lalo. Pagbuhat na ay lalo magtukan. Buka na din. Kaya tayo. Pero baka na lang sa isa, kaya mamaakla mo na kung di ka tao. Pagbuhat na guys ah. Kingalat na guys. Di alagi di aloy ang mag-isidya. Kanala yung manok? Yan lang ka manok? Luto food. Hindi na makabuto? Asa ba? Walang masarap. Mukha ko yung ito? Karon pa yung kakaon. Karon pa yung kakaon ng Jollibee nga na iso. Iso. Na iso, oh. Kanak-kanak? Oo, iso sa mga luto, mga bunting ba? Gamay cute nga mga ako ng ko at imbes nga na. Buwak. Yung gate, be. Jollibee. Nag-eat si Lexi at Jollibee. Para pang katila ra. Bakit ka vlog sila? Alam mo yung sa labay. Yung mga rin. Nice dari guys, okay, 90 ba?
Tiris mangguringan daning na ibabaw. Nice dari na yung mga ka-okasyon ba. Nice dari mag labag-labag ug baso. Ug Pasko na dari mag-celebrate. Tapos Lexi ano si GD nagduwa. Hey Cookie. Hi Cookie. Cooking a color purple. Cooking a color. No guys, nice. May kapadyas, may mga kanunggay. May mga buwak guys, oh. Buwak na tek kuya ay atinura kuya jo nice kadyo. Samot na itong ubos. Dami dari kay linaw. Ano sa das pa dai? Saka? Ha? Ang saka? Hi guys. Kulot ka? Hi guys, karon day guys. Mag-check out mi ni Lexi and daday mis tagbilaran guys. Sabay ni Ate Nora Bernaldez. Ni Ate Nora Bernaldez o Kuya Ajon. Kaya na may dimigapon, may uban may tere. Mag-set out. Uy! Urap ang buta. Mag-set out ming Lixian guys sa mga katunang moment sa mong vlog. Salamat guys sa mga nang tanaw sa among ang vlog. Doon thank you kabi. Ato pagamuhamoy rin mong tudlo kay butukon ka. Thank you ka. Thank you sa pagtanaw sa among vlog guys. Thank you sa guys. Sa pagtanaw. Pagtanaw. Shout out ka na. Ni. Kasi may mo shout out. Si Papa. Shout out ka ni. Kasi may nga mo pa. Lister alias Mariano. Shout out ko nung Lexi ni Idahang Papa. Lister alias alias Mariano. Gangan. Hindi ko ma. Ni Lola di ay. Lola ba? Lola? Lola Biti di ay. Di ka mo shout out. Dili. Shout out. Bi. Biyo. Bi. Shout out mi ni Mama Merlinda Lapiceros Bernades nakaroon sa Mandaluyong City ug ni Tito Pablo Rolabia. Huy, kita lagi mong buog. Ayaw ba? Bili. Abadiya. Abadiha. Shout out ko ni Ate Vidalos Cabrera Fronteras nakaroon ay taga Tobigo nakaroon sa Canada ug sa ijahang bana nga si Kuya Jubes. Hi ning jung dati kuya. Amping mo kanunay dia sa jang trabaho. Shout out ko ni Clint Lagumbay nakaroon sa Cebu City. Hi Sir Clint Lagumbay. Librehan mo kakunin mo balot Sir Clint. Dali na dares Bohol. Charot. Dito shout out ko ni mo Sir Clint Lagumbay. Ano sa mong naong bi? Shout out po ko ni Ate Janet Jamo Inda June. Hi ni Mote. Hi ko ni Ate Janet bi. Hi, Ate Jenny. Hi po ko ni Aloha Bisa Ate. Ay hi po ko ni shout out po ko ni Aloha Bisaya Aloha Bisaya Pilipina. Og ni Ate Lilian and Anthony family. Ayo pagpakag bi. Pagkagwag. Pagyan. Ayaw! Kagulit ka sugod. Shout out ko ni Mami Tati si anak ni Lola Bits. Hi Kabi. Hi. Shout out po ko ni Wilma Mikabalo. Ug ni Berminda Cartala. Shout out ko ninyo. Mercy Miano. Rosalina Labonete. Shout hi te. Paawat. Bernardita Pumsma. Hi. Hi.
Kawamoto Marilu. Hi. Hi. Hi! Valerie Directo. Hi. Nora Bungko. Og ni Beds Fronteras. Beds Fronteras. Mara ni si Jose. Ate Bidalos Fronteras. Cabrera. Shout out Cabrera family og Fronteras family. Labi na gas tubigon. Lawinan is Og hi po ko ni Carmelita Tan. Hi ni mo Ma'am Carmelita Tan. Og guys, mo ano mo be ito na gulong be. Hi po ko ni Nong Lixian ka. Umat-makit siya mong nong be. Evelyn Kaga. Mana mana? O ang good. Mama. Aga to ang nga atas plasos yung nakbo. Ruth Samson, hi. Alindaw, Pugri. Michelle Lanuan. Elisa Taghap, hi. Algis pisigaan Lourdes, man. ha. Ama algi Saladin. pisigaan Stella man. Marelo rin. Algi pisigaan. Hi, Den. Maris Manihin. Michelle, Isi Muga, shout out. Cor Pinay Life, hi. Marinel Chipada, hi. Inday Shi. Maricel ni Mitala. Ug Milocel, shout out. Ginalen Olivera, Jingjing Inaylan, Shilamit Apari. Ginalen Yabanis, hi. Rosana Bagyo, Nanay Basings Channel. Hi, Nanay Basings Channel. Kikachi. Jimram Channel, hi. Jem Rivera, hi. Hi, si Kugo. Gian Margaret, hi ni Ma'am Roselyn Garcia. Hi ko ni Ate Lilian Anthony family. Lord Elisa Mikaros. Sige ba? Charmy G, hi ko ni mo Inday, Charmy G. Meet Ekala. Bog ni Ma'am Miriam Ayeng Kotni. Loni Tong Longtons Banil basta Jepra ko. Shout out ko ninyong tanan sa ang mga na-mention, ang mga na-shout out. Yeah, shout out ko ninyong tanan. Salamat sa pagtanaw sa mga vlog. God bless ninyong tanan. Di ama. Hi po ko ni Mick Clamor, Kiana Denver. Hello? Carol Rubio, shout out. Salome Ramelo Vlog. Ang Helena Lapetan. Hi, shout out de ko ni Aloha Besia Filipina. Hi ni Mati. Jennifer Canuto. Iba Kunanan. Isa ni sekretary ni Mama Yang Tebe. Hi. Percy Castañeres. Hi ko ni mo, ma'am. Shout out po ko ni Estreleta Boratogara. Hi, te. Dami sila tinura. Kikay ng Saudi Arabia. Cutie Pie Cutie. Hi ni mo, ma'am. Cutie Pie Cutie. Si baby. Ay, basta. Karen Camacho. Sabi ka ba? Catherine Kuray. Shout out. Oro to guys. Ano dapat adlaw guys. Kaya nag-loading.
Sura na pag ko adlaw mag-shout out. Salamat sa inyong pagtanaw sa mo ang vlog, guys. Thank you for watching. Salamat inyong tanan. God bless. Dali, Bi. Bye-bye na, Bi. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Lola Merlinda. Bye-bye, Lula Linda. Lolo. Lulu. Bye-bye, guys.